Omega. Oh. Sky lang sa kalam. Gilir, gilir. Gilir ang anggana. Giling ang kuana na. Duha ka buko anggana, gilir, giling. Masakin niya. Mo na pinaka-power. Pero nangita pun mo pinaka-power po kay na anak ni Gandoy bay. Master na eh. Wada, wada. Wada sa kalam. So pagkabuntag guys, wala damhanan ni apas pud ako ang magwang dayno. So nagidala po niya ang mga anak, ako ang mga pagumangkon dayno mo nang tulo. So shout out ko ani mga bayhana ni. So lang tagsara kita nyo magkita no. Og nangaligo na po sila pidyong dayno. So salamat kay Jong. So pagbalik na ko sa cottage, bago pang mata si Ethan, ang gwapong batang vlogger no. Utik ba utik. So diri pakoy kahen po diri. So pagabot mo sa Tagum, ana na po koy flight ani madto na pud mig sa Wata kay mamista. So kauban ako ni sila. Tanawan niya ako mga kauban no. Ani Boss Balban. Lakas makapogi point. Oy boss, sa pangalan mo boss? Tawag ka lang mo, Boss Marjon. Boss Marjon o Boss Kika? Ato na sa sulod. Kay mga saymi, mga tumiok sa Wata. Huwag dagang istorya. Umanan akong video kay para makaingon yung kag mga saymi basig ingon ka na. Atik-atik lang walay baga kinig daw pastor. Tanawa. Tanawa, tanawa. Ba! So pagabot mo sa Wata, wadam ha, gitad-tad na po ni Boss Arnel ang yang litson no. So boss, salamat kay boss. Imbita sa mo ano. So what's up, nangasay mo sa Wata din no? Wala. Wala ba? Yun mo yan? Tad ba? Anit na ulit so no. Sound check. Yeah, okay. So nagsabay na lang po magpangawan sa mga klasipit ni Aya day no. So shout out ko nyo taga-Tagum ra po ni sila. So shout out ko ninyo mga idol. So dara, hab-hab na buta ni batay samot yung taga-dako ani. Tawan ni mo mag. Dapat na akong video kay Barne. Ano yung taon ko? Lag ba kadri ha? Lag ba kadri ha? Lag. So pag humana mo dito labos Arnel adto pud mi diri kay nagtapok may mga friend ako sa TikTok rin no. So naara sila diri no. Shout out ko nyo mga idol no. So nagkita na to nyo sa personal. So bahalag wala ko kasabay nyo ligog sapa pero at least na nakita to mo sa personal. Shout out ko nyo tanan. Unta pohon magka kompleto na jud tanan.